Salamat sa mga parokyano na ihalad sulod Santos na misa. Salamat sa naguna sa atong alawiton karon mao ang Protocols for Christ Choir. Salamat usab kaninyo kami apnian kami tambo ang Santos na misa. Salamat usab sa mga altar servers ug liturgical ministers. Atong pasalamatan ang mga lumilihok sa kapilya o mga opisyalis sa kapilya sa angilan sa pagpaghidlok sa sulod o sa palibot sa atong simbahan. Daghang kayong salamat sa tanan. Magpasalamaton ang parokya sa atong parish youth ministry o PYM ni atong ilabay na PPI. Din sila ako ang PPCRB volunteers na mitapang sa pagpahiguna o pagpahigayon alang sa usa ka hapsay, husay o malinawon na piliin ay dinhi sa atong lungsod. Magpasalamaton sa kita kanila sa pagpanguna sa pagpaklas sa mga campaign cards diha sa atong mga kadalanan kung manusab sa tanang sakop sa atong PPC o Chapel Pastoral Councils. Daghan kayong salamat. Daghan salamat usab sa inyong makatungayong paghatag sa atong sikat collections matag domingo alang sa kasaluran sa tanan. Ang sikat koleksyon at karong domingo atong ihatag ngadto sa Justa o kapulutan sa mga seminarista sa Diocese sa Tagbilaran. Salamat usab sa cluster 1, 2, and 3 sa Villa Aurora o sa clusters 1, 2, and 3 sa Pantulinaw Sentro sa ilang cluster Lago Pering kaniadto Mayo 11, 2025. Ang abot sa ilang cluster Lago Pering anian ay matig sa Katuang Rosario. Mga pahibayo, tagdanan sa mundo sa atong simbahan sa buwan sa Mayo. Sa Mayo 24 mao ang Barangay Pantulinaw ug sa Mayo 31 mao ang Barangay Bikahan. Nagpadayon ang atong kalihukan sa Flores de Mayo matag adlaw sa may alas 5:30 sa hapon. Gidamit ang dalang kabataan ug masakop sa COL ug uban pang mga variant organization sa pagtampok ni maong kalihukan. Adunay pahigayon nga follow-up sa Divine Mercy Basic Orientation Seminar karong Mayo 24, 2025 sa adlaw Sabado sa may alas 8 sa buntag. Giyawag ang tanan may interesado ang tagpon sa diskusyon sa Divine Mercy sa pagtampok ni maong seminar. Ang tagdanan sa pagbisita sa Senior San Antonio de Padua sa Kabaliuhan magasugod sa Miami Mayo 17 o hantod na gani sa Holy Chase. Ang schedule sa pagbisita sa matag kabayuhan anihan ibatik sa ato ang Rosaryan. Daghang salamat. Atong pasalamatan lectors, meditators, collectors, while mga servers, cleaners sa simbahan, volunteers yung nag-assign. Salamat sa inyo. Alingkod.